Sa Davao de Oro, dulan 400 ka individual ang gipabakwit tungod sa pagbaha. Samtang duha ka bata nga missing atol sa pagbaha sa Mati City sa Davao Oriental ang nakit-ana. Ani ang report ni Argil Relator. Nagtinabangay na ang mga rescuers sa pagpangita sa duha ka batang nag-edad 8 ug 9 anyos nga gigaingong nawala dihang nibundak ang ulan niadtong Sabado sa udto. Ulahi silang nakita nga nagdula kilid sa sapa. Hinoon, naluwas ang duha ka bata sa usa ka residente nga maoy nagpasilong kanila dihang naabtan og ulan. Nakabalik na sila sa ilang mga ginikanan. Samtang nangaanod ning mga gapnod sa sapa dihang nisaka ang level sa tubig. Midahili sab ang parte sa yuta ubos sa view deck sa Barangay Badas ug gilayong gilimpyuhan sa CDRMO. Nagian ra gilayon ang dalan. Gibasab ang pipila ka mga lugar sa Davao de Oro sama sa New Bataan, Nabunturan, Mawab ug Compostela tungod sa kusog nga ulan. Daghang kabalayan ang gisulod sa tubig baha. Hinungdan nga gipabakwit ang hapit 400 ka mga individual. Parayon pang assessment sa PDRMO sa danyos tungod sa baha. Sa Davao City, wala una ipagian ang cross drain nga paingon sa Sitio Tabak, Barangay Carmen, Baguio District, human naguba, dihang nakankan ang yuta atol sa ulan kagahapon. Sumala sa DPWH 11 tungod kini sa mga debris nga naapil kaanod sa sapa. Nakahiago mag-damage ang mga struktura tungod sa kusog na pagbaha na dala sa padayong pag-ulan din sa syudad sa mga niagi na adlaw. Buot natong ipahibalo sa mga residente na solusyonan kini dayon sa DPWH pinaagi sa pagbuhat og overflow bridge uban sa pag-improve sa dalan sa maong barangay sa mga mosunod na semana. Sa Wario Village, Barangay Maa, usa ka dakong punuan sa kahoy ang midanyo sa parte sa usa ka balay, human natumba tungod sa kusog nga ulan. Hinoon, walay na angin sa hitabo. Apektado sa low pressure area kun LPA ang Davao Region, busa parayong makasinati og daot nga panahon hangtod ugmang adlaw. Makasinati kita sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog. So posible atong pahimangno, padayon atong pahimangno sa atong makaigsuunan nga magbantay o mag-alerto sa posibleng mga pagbaha ilabi na adtong naa sa ubos nga dapit. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.